kainday, nga ni pagkat-kat mga kainday. Uy! Post niyang. Magluto si Manang og kamuti nga puti para tamis kiyo. Kay dugang na mo sa paniud to. Ay, kulang mo kan. Kulang mo kanon. Iya pang hugasan. Parang lami kaayo. Ano mi sing bulat mo. Nagkaon na si Nana Tem. Alta. Alta. Nagkaon na si Nana. Busy kasi Maminchin. Maminsyan. Ayun to. Wala na ni kapit. Ay, lamay din mo. Halo. Hello guys. Kau kami Bago ka kaging usik, isa kasi kuro putok kahoy. At yung bagay sa mga luhakan, hindi ka magbalik. Ako yung kasakot. tayo maluto. Ito guys. Ito guys. Na, magkakaulit pa natin ang taguan. Makaintay mo na Tangang nila ka mo. Saan ka? So, nakuha kami sa komisisyo. Alam sa mga Kuha ko alda. sa kadudo ba o kaway at tumoy kaway ng bagay. Buhat ang bunton. Bunton na nila. Bunton niya sa Aljor. Sos, kasi nagkuha lubid. Pali dito kong bunton. Kote, ato kay ladudo te kay. Basig na kuha kay di papurol man dudo yang tungkan. Baru sila tumoy. Nga, butiro na. Mura bang nabuang dito babaw. Kinanaar man. Kunang sa karakit keng. Sos, ang kalong sinakuha kay kaya ay bungoy kat-kat. Aw dito sa aom. Kote, sakate. Saka kote te. Kat-kat habo-habo. Kung ikaw sa kaka, ako bantay sa ubos, sos, karong nalipat man si, nalipat si Tikleng. Minsan ka, bugo, ikaw te, ikaw nagbantay ka. Nang! Bugo. Back ang back, go, dito ka Tikleng, ako sa anong tao. Kapan mo? Nahay kanday. Ay, nagkaon kami ng kamote. Kain ka. Kain kami ng kamote. Kain tayo ng kamote. Ang kumakar lang. O kamuti. Kapanan lang, tingnan mo. Na, si Pani natin. Eh, Chong, bawa na kay. Gwapo man ang kabuting supa. Daga. Galing malanghoy, nakatao, wala katilaw po ko na. Kadagang buk-buk ari anak eh. Ha? Akong kuan ron kanay, kuan akong kuan ron.
Lang hay kay palitan juga. Mas na mo dito an diba? Kaya, Uy, awas. Balik bitaw na ah. pimpos na. So yan mga kainday. Abi, abi, kuha sa ako. Mag-alsa na ko mga kainday, ginoo ko. Kuha sa ako sa dito. Buta ni gidra sa likod mo. Uy, talawa kong gilok do mga kainday. Mo, di tayo lalim mga kainday nga magkanang. Kuha ko sa bukid daw akong dala. Ubuon sa ako kong chinilas kay ginoo ko. Huy! Huy, ginoo ko. Aguroy! Ay, mga kainday, kalitod ba ang kinabuhi ah? Gusto kikinabuhi sa bukid mga kainday, oy. Uy, ginoo ko, Lord. Pauli nami, pababa nami. Ginoo ko. Di jud lalim. Dayungin na yung jandi ba? Dayungin yung jandib. Uy, ako rin. Uy, ginoo ko. Uy, ginoo ko, Lord. Para sa vlog mga kainday, oh, nagdala na dyan ko. Hay, kaya akong tiil. Ug kamot. Ginoo ko, Lord. Tabang in town. Nagre. Uy, ginoo ko. Di dyan lalim. Uy, di lalim mga kainday. Uy, ginoo ko. Palulong juga nih. Hazel is real. Ginoo ko nih. Ini Huy, ginoo ko. Huy. Murag na akong tiil. Di dyan nilalim mga kainday. Akong dala, oh. Mana akong dala. Di dyan nilalim mga kainday. Ginoo ko ni kinabuhi, ah. Aguroy. Aguroy. Huy, aguroy.
Kinuog ko, nangurog na ko. Nangurog na akong tiil. Kinuog ko na yung kinabuhi. Agaray. Hala, nasaag man ko di ay. Uy, tapikas naman dito. Uy, nasaag ko. Uy, nasaag ko. Ay, ganyan mo eh. Tasubay ta dari. Garay, kasakit sa kunti. Aguray. Murog na akong tiil kaayo eh. Medyo na nilalim mga kainday magpuyo ka sa bukid. Kay labi na wa ka na anad. Pero ang uban ani mga kainday ilaharan niyo ko ano na eh. Ani. So sa kong chinilas. Murog akong tiil eh. Ginoo ko. Agoy. Anak ko sa baba. Tara mong motor. Uy! Ginoo ko. Agoy. Uy! Nara kong gidala mga kainday oh, mugat kayo. Ay, yun ako. Mugat kayo, nagulat pa ko sila, kaya na pa sila dito ah. Luoy ka na yung mga bata. Patay. Mubalik sa kugsaka sa taas kay balikon ko tong mga kuan ang duha. Turang duha. Hagdali. Dali gali ka ko dala diri ah. Jandib. Niyabag ko. Uy, Ginoo ko. Di jud lalim yung mga kainday oy, magpuyo kang bukid. Medyo kumuan sila sa bukid, dito ko hasal kayo. Huy! Mura kong mamatay sa ka. Nagbuto-buto. Ay! Hala, nagmisi. Naray gang. Nagisig, ang ango daw ko. Naray gang mo dili. Naray gang mo kali ni lubog ang gawyaw nagatuwa si. Ay, kuan ay pare sa nanay. Uy, Ginoo. Abi mo na ko daw sa bigdong gawyaw mo sa nagatuwa si Silvo. Uy, Ginoo ko. Hawin akong tiil. Na, may reklamo pa kay Hawi ng tiil. Agoy! Una, ay yung pangasawag taga-bukid daw. Na. Agoy. Galit daw. Nagpiniin. Uy. Uy, kahawin na dyan sa kong batiis. Uy. Okay. Nasa ago ko dito ah, oh. Dito ko na agi.
Nasa ako pag naog na ko dito ko lagi. Baba po, diga. Asa mabukag? Ito na dito. Ay, Ang makarelate na ani mga pobre. yung baba naman daw siya. Yung balik mo na siya. Pabalik ko ba? Na si Inday Rona, si Inday Lorna. Ay! Mga kainday! Uli kami! Kay hurot ng kamuting tay bilis sa bukid! Panguha na sa mga pobre! Huy. Sige pagsurang-surang ron tigbasol mo dyan ako ba? Pagkabot tayo, sabaan pa dito Hawid sa nina. Tara dyan, Dib. Uli na me. Uy, simbak ko. So ayan mga kainday, nabot na migi kag bukid na Tatay Billy. Mega shout out po kang Maribel Lusada, Richil Garong Vlogs, Girl Explorer, Marikit Cornejo, Celine My Vitamin C, Eileen Bisdak from Turkey, Manoy Putol Vlog, Sekretary ni Pang Slaw, Rose Kamanay, Aqua 27, Silver Shadow TV, Al TV, Migs Real TV, anak ni Marvetra. Mega shoutout po sa inyo mga kainday at kaindoy. Keep safe always mga kainday, mga kaindoy. So ayan mga kainday, kung baguhan ka pa lang sa aking YouTube channel, please click the notification bell at don't forget to subscribe to my YouTube channel. Like, share, comment. And so ako magpapaalam na mga kainday. I'm Inday Rona. And bye. Bye.